Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon, Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista ni San Antonio Abot or Abad. Usa ni siya ka gitawag og amahan sa mga monghe, father of monks, kay pagkamatay siyang ginikanan, dako kay sila kabtangan, kay dato man ni sila, iyag yung gihurot og baligya ang tanan og panghatag ngadto sa mga kabos, og nipuyo siya nga nag-inusara ampo og pagpangalagad, og nakatukod siya community hangtod nga nahimo siyang sentro sa kalinaw o pagpalig-on sa atong pagtuo. Nataon ni siya 250 AD, namatay sad siya 356 AD, mga 106 years old siya una namatay. Mo nang dili sad na tinuod ang giingon, masamang damo matagal mamatay. So buutan man ni siya, niabot mag 106 years old. Mga igsoon, atong iampo ang atong mga leaders, labi na ang atong mga leaders din sa atong nasod, sa simbahan o sa gobyerno, nga magpakabanaon ta sa pag-alagad gyud sa katawhan, dili sa pagpadato sa ilang kaugalingon. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagpakabana sa pagtabang nato dinhi, pinaagi aning pagpamalit sa mga slots, hatagan unta og tinuod nga kabalaan o kaayuhan sa ilang mga balatian. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nga naghatag ka kang San Antonio nga abad, nga mag-alagad siya kanimo didto sa kamingawan human sa usa ka katingalahan nga pag-usab sa kinabuhi. Itugot kanamo nga tungod sa iyang pangaliya diha sa pagdumili namo sa among kaugalingon, higugmaon ikaw namo kanunay labaw sa tanan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Samtang nagpadayon ang saad sa Dios nga makasulod kita aron makapahulay uban kaniya, matnguna nato nga dili mapakyas ang atong pagsulod sa maong pahulay. Kay sama kanila nakadungog kita sa maayong balita, apan wala magpulos ang mensahe nga nadungog nila tungod kay wala man sila mutuo niini.
Busa kita nga mituo, misulod na sa pahulay uban sa Dios. Sumala sa iyang giingon, napungot ako og nanumpa, nga dili gayud sila makasulod ug makapahulay uban kanako. Gisulti kini niya bisan kung nahumanan niya ang tanan sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kaysa usa ka bahin sa kasulatan, gihisgutan ang ikapitong adlaw, mipahulay ang Dios sa ikapitong adlaw sa tanan niyang buhat. Gihisgutan usab kini niya sa iyang pag-ingon nga dili gayud sila makasulod ug makapahulay uban kaniya. Busa maninguha kita sa pagsulod aron pagpahulay uban sa Dios, aron walay usa kanato nga mapakyas pagsulod tungod sa pagkamapasupilon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ayaw paghikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ayaw paghikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ang tanan nga mong hidunggan o gibaluan o gisugilon ka namo sa among mga katigulangan. Among isangyaw ngadto sa kaliwat nga umaabot ang mahimayaong mga buhat sa Ginoo ug ang iyang gahom ug ang mga katingalahan nga iyang gibuhat. Ayaw paghikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Aron mo tindog usab sila ug magtug-an sa ilang mga anak. Ngangay sila nga magbutang sa ilang paglaom diha sa Dios. Ug dili sila malimot sa mga buhat sa Dios, kundili magamping sa iyang mga sugo. Ayaw paghikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ug dili sila magpakasama sa ilang mga katigulangan. Usa ka kaliwat nga masalaypon ug masukulon. Usa ka kaliwat nga mabalhinon ug kasing-kasing. Wala magmatinumanon ang iyang espiritu ngadto sa Dios. Ayaw paghikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, nalaygon siya labaw sa tanan
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Paglabay sa pipila kaadlaw mipauli si Jesus sa Capernaum ug gidungog nga siya diha na sa ila. Busa nanugok ang daghan kaayong mga tao ug tungod niini wala nay luna sa balay nga ilang kasudlan bisan gani diha duol sa pultahan. Samtang si Jesus nagwali sa maayong balita, may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan og upat ka tawo. Tungod sa kadaghan sa mga tao, wala sila makaduol kang Jesus. Busa giukab nila ang usa ka bahin sa atok sa tungod gayud ni Jesus ug ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Nakita ni Jesus nga dako kaayo ang ilang pagtuo kaniya. Busa miingon siya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo na ang imong mga sala." May pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod didto ug nakaingon sa ilang kaugalingon, nganong nangahas man siya pagpasipala sa Dios. Walay tao nga makapasaylo sa sala kundili ang Dios lamang. Apan nasabot dayon ni Jesus ang ilang gihuna-huna, busa miingon siya kanila, nganong naghuna-huna man kamo sa ingon, hain may masayon. Ang pag-ingon ba ngadto sa paralitiko, ang imong mga sala gipasaylo na, o ang pag-ingon, bangon, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Karon ipaila ko kaninyo nga ang anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog sala. Busa miingon siya sa paralitiko, bangon, dad-a ang imong gihigdaan og pauli sa inyo. Samtang nagtan-aw silang tanan, mibangon ang paralitiko, gialsa niya ang iyang gihigdaan ug midali paglakaw. Hilabihan ang katingala sa mga tao nga ug gidayeg nila ang Dios. Sila miingon, sukad, masukad, karon pa kita makakitag hitabo nga sama niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa naghisgot og pahulay kuyog sa Ginoo. Niya gidasig sa nagsulat ngadto sa mga Hebreo ang katawhan nga nagsunod ni Hesus nga dili unta mahisama sa kadtong unang mga Israelita nga nakadungog sa mensahe sa Dios apan wa makapahuway kuyog sa Ginoo, kay igo raman silang naminaw pero wala mutuman. Lingiyay mong tupad na nakapahuway na ka. Na nakay pahuway. Daghan kairo mga tao nga murag way pahuway, no? Sige ragyog pangita og kalipay, bisag unsa nalay gihimo na ay tinarong, na asay binuang, kay wa lagi sila'y pahuway. Usa ragyod ang makahatag na pahuway, ang pagsunod sa pulong sa Ginoo. Di kita mo sunod sa pulong sa Ginoo, bisag magsigi patag simba, bisag magsigi patag kadungog, sige tagtanaw diha anang
kamo kasig sunod sa kong humili. Ana, di ka daghan masad mo, salamat kayo. Sige mo sunod ani atong YouTube channel, atong Facebook page nga San Vicente Ferrer Paris Liloan. Sige sunod. Napay daghang nag-reels aning akong humili. Ana, i-TikTok, i-reels. Dili na ako pero ako gyapon ang tingog, ako gyapon ang naong. Pero wa gyapon pahuway. Dali kay maratol, mabalakon lang gyapon kaayo, daghan lang gyapon kay kontra, kusmod lang gyapon naong. Mao man ay mga timailhan sa mga way pahuway. Magsigi gud na sila pangaghoy. O sige ana. Bisag wa magkaalsag bugat kanang daghan kay kontra, daghan kay gikalagutan. Oy bugat kay nang dughan ana, mangagho lagi bisag wa magkargag bugat. Ana ba? Labaw na jud imong kargahan na musyagi tiginas kasuko. Siya ra ganing usa mangagho na magani na. Pero kanang tao nga naay pahuway, kana bang tao ba nga malinaw ang iyang kasing-kasing, bisag porting bugata sa iyang kahimtang, sa iyang gipas-an nga problema o karga, di gina mangagho, mag-smile ra na, smile. Mo na nahitabo sa upat ka tao nga nag-alsa og paralitiko niya sa atong ebanghelyo. Wa sila kapuya pag-alsa, wa sad sila nagreklamo pagtan-aw nila kay ila untang dadon nato ni Hesus. Di man sila kasod kay porti mang daghanas tao. Wa gid sila yun, ay paita ni nya. Wa sad sila mosinggit nga, oy Ginoo, gawas diha kay di ay paralyzed dire. Unsa may lang gibuhat? Mausad ni ang kinaiya sa mga tao nga kanabitang naay kalinaw nya, relax ra ang ilang kasing-kasing o gunahuna. Daghan kay na silang makitaan nga mga options in life. Kanabitang moingon ka nga wa na kay kapaingnan, di gina sakto. Mabta nang naanay kanta nga God will make a way when sana sumpay na, when it seems there is no way. Ang Ginoo ra gyud mohatag natog opportunities. Nganong naa maning ato mga worries nya, magdepresyon ra badayon kay wa man ka moduol sa Ginoo. Unang kining mga tawhana nga nagbitbit sa paralitiko, nakakita silang option, ingon sila di man masod sa pultahan, adto na to agion sa atop. Atop ba? Adto sa atop agion. Kaya ang atop nila kana man ang murag tisa, kanang pwede ra nimo bang kanang tangtangon ba? Saka sila sa atop. Wa may tao dito. Naday tao dito sa atop. Nya tan-aw nimo tuwa ka sa atop, di ka kakita sa Ginoo. Pero madara magtangtangon, gitangtang nilang atop o gitonton ang masakiton. Si Hesus pod nga malinawon kaayo, wa sad masuko nga gitangtang ang atop. Nalingaw ra sad siyang gatanaw. Pananglitan ron ang kawatan mutangtang sa inyong jealousy nya naa ka sa sulod. Nya moingon ang kawatan nga kinahanglan jud ko makasud kay naa gini kaayuhan diha sa sulod. Nya magtangtang siya sa jealousy. Unsa may imong bation, masuko ka dili? Awa sad kay kalinaw di ay. Na wa sa kay kalinaw, otro sa deka nga igiyawaan. So ayaw kasuko sama ni Hesus nga si Hesusan malinawon kaayo. Ana, nagtanaw ra siya nga sige sila wa biya to moingon nga kausar ra giukab, gihinay-hinay biya tog ukab. Ana, nagtanaw ra sad siya. Ug iya jung giobserbahan unsay buhaton. Oy gitonton man ang paralitiko. Imbis masuko si Hesus kay naa man sad siya kalinaw siyang kasing-kasing. Nidaig siya. Ningon siya, grabihas pagtuo ani mga tawhana. Ana, naghago ko sila diya. Muna magtanaw kas kawatan, hago gyud og tangtang sa imong jealousy. Dayga, biliban ako nimo dong.
Hago mo juga niya. Bintana ko na gud. Peligro pa kag masamad, peligro pa kag mahog. Nya ni hago gyud ka. Sige ngari. Lingkod diri kay mga unta. Ana. Ayaw bunoga. Perti ganin paningkamot makasulod na para maduol na nimo. Imo na noong gibunog. No. Imong bana mo agi gyud pultahan ika 12 gabi kay mo adtos kabit. Unsa may mo isulti? Biliban ako nimo dong. Ana bang hago gyud ka ba? Pertigin nimong hago gyud para lang gyud ka malipay. Don't worry kung saan ka masaya, suportahan ta ka. Moingon pa na imong bana, ihatod ko ngadto dai be. Hatod sa nimo. Yahaya no. Mao nay tinuod nga kalipay, kalinaw. Ana. Nya kinsa may makahimo ani? Ang naminaw ra sa pulong sa Ginoo. Kanang moingon ang Ginoo bitaw, pasaylo alag kapituan kapito. Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang pikas. Higugmaa ang imong kaaway. Kanang mga inana ba? Buhata ang maayo ngadto sa nagbuhat nimong dautan. Nindot kay no. Og maminaw lang kita ana. Pagkaninduta puy-an sa kinabuhi. Ikaw niya pader alkansi tapader nga magsigi taghago para sa kaayuhan sa uban. Kita, unsa may ato? Oy, ayaw kabalaka. Matud pas Ginoo, ihatag nako nimo unsay imong nahatag ngadto sa uban, ibalik na nako nimo gatusan kapilo. Gatusan kapilo. Ang katong nagdaa nga upat ka tao, siguro gyud ko nagitagaan sa tog premios Ginoo. Giayo mangay niya ang masakiton nga ilang gitonton, samot na tong naghago. Tagaan gitos Ginoo og reward. Muna sa ato sang pagtabang sa atong isig katao nga maduol sa Ginoo, haron malinawon sila, kita sad tagbawon sa tas Ginoo. Kay kun atong napaduol ang tao ngadto sa Ginoo, labaw patang nahimong duol sa Ginoo. Matud pa ni Kristo, kinsa tong makadani og usa ka makasasala aron maghinulsol sa iyang mga sala, ako sang pasayloon ang tanan niyang mga sala. Muna ang unang gilitok ni Kristo diri, gipasaylo na ang imong mga sala. Unsa man gyud makahasol nato kana gyung sala. Unsa man gyud makapabugat nato ang sala. Pasayloon na ginas Ginoo, nindot kay imong bation. Ako kapila nako nagpakumpisal nga iniglingkod palang daan, gahilak na, gahilak. Dugay kay makasulti. May kayong ingnon, ni anhi lang ka din ni aron mo hilak. Ayaw dito, hilak ka dito sa layo. Pero ako lang ginang ko anon, ako lang ginang paminahon. Kay bugat man kayo. Igduol pa lang. Hilak na yun. Inighuma naghilak, dangtag mga pilaka seconds or pilaka minutos, sugod dayog tabi. Hangtod masulti na niya tanan. Sige sana ko, unsa pag yun. Hangtod yun, masulti niya tanan. Ighuma na ana, parting luaga, iniglakaw, mo smile, mo ingon pa. Pader, pwede ko mo palit og slot. Nako, sige, anto palit din to. Mo samot yun kag kalipay, mo palit ka. O ana, mawa ang kabugat. Basta ang imong sala bitaw kanang imo nang matugyan ngadto sa Ginoo, nya maminaw na kasiyang pulong, basta lang mawa laging kabugat lagi. Muna mo paduol tas Ginoo, pinaagi sad sa pagda sa mga tao paduol sa Ginoo. Kaning paralyzed person, symbolic ni sa tao nga daghag sala. Kay kanang sala mga igsuon, ang laing moral term ana niya is spiritual paralysis. Spiritual paralysis ba? Kanang paralyzed nga tao, di na gina siya makapalihok sa iyang paralyzed nga body. Maghuwat gina siya tabangan.
aron siya makalihok. Na nagyoy mo tabang niya. Muna ka nang makasasala, ayaw ginaging na, hundangan na, hunungan na, hunong ana, digi ka mo hunong, bantay lang yung kanako, dili na mao. Kay spiritually paralyzed man siya. Unsaon man nimo pag-ingon sa paralysis, para sa akong papa, 6 years na paralyzed, 1989 to 1995, una siya namatay. Purti na mong therapy niya, di gid siya kalihok. Kaniyang kamot, muhumok-humok na, kay kanimang half body niya ang na paralyzed, muhumok-humok na niyang kamot, among ana-anaon, therapy. Inig ka, dangtan na mga pila na sad ka, oras, aga-ana na sad na. Niya ingno to pa, lihok ako no, himo, ana yun. Lingay mong tupad. Nagusto ka maparalyze? Tingnan. Nagusto ka? Oo, may ka. Sugot mo. Tagaan kag $10 billion. Nya maparalyze ka. Sugot mo. Kisay mo sugot ba ita sa kamot? Nya, mo sugot mo nga mopalit kag slot o nya maayo ka. Maayo ka. Sugot mo na. Oh, nya. Nga di man mo palit nga. Pila raman ang 100 pesos, 500 pesos. Unsa may gusto nimo, maparalyzed ka? Unsa man ang paralyzed, dili na makalihok. Nga di man jud ka kalihok pagkuot anang imong bulsa aron ipalit nimo og slot. Gusto kag maparalyzed na imong kamot? Ay, pila re pagkuot ana, nya ihatag dayon ngadto. Ana ra man agod. Sige mong tigom og millions nya inyo dayong itukod og balay nya masunog ra. Sayang kadto mga nangasunog nga balay sa LA, California, ila patong gihurot og palit og slot dinhi. Hangtod karon dito masunog, tanawa na isimbahan nga wa masunog, naa say balay sa usa ka believer wa sad masunog. Di ba? Naapay mga imahin nga naugdaw ang balay pero ang imahin sa birhen wa masunog. Nganong gipakita man nas Ginoo? Hino nasa uban nga sunog sad. Gipakita las Ginoo ba nga kung duol ka nako, nothing is impossible and nothing to be worried about. Basta duol ka nako, paduol. O ang pinakaduol gid natos Ginoo kana gyung atong pagkamanggihatagon, generosity, charity. Mao na nga si San Antonio Abad, Saint Anthony Abbot, ang una ganyang gibuhat practically sa tanang mga santos ni sa pagsunod nila ni Hesus. Ang una ginilang gibuhat, gibiyaan gyud ang bahandi o gigamit ang bahandi pagtabang sa tanang tao samtang sila nagpuyo sa kakabos. Nganuman kay kining gugmas bahandi sa kalibutan mao gid ni makapalayo natos Ginoo. Ako ginang gibalik-balik dinhi kay naa man sa Bible matud pang Saint Paul, the love of money is the root of all evils. Sige. Katapusang lingi sa imong tupad. Ingna, ihurot ko na nigpalit og slot ron ang akong kwarta. Ingna, ihurot ni na akong palit og slot. Kanang wa mulingi, wa na'y kalinaw. Manindog na ta, mga malinawon. Mga igsoon, sama sa mga higala, sa paralitiko, masaligon kita nga mo padangat sa ato mga pangaliya ngadto sa Dios. Sinunod ang iyang mga panig-ingnan. Moingon kita, amahan patalinghogi ang among pag-ampo. Amahan patalinghogi ang among pag-ampo. Nga ang Espiritu Santo mugiya sa simbahan diha sa iyang pagtuman sa misyon ni Kristo sa pagsangyaw o kapasayloan sa mga sala ngadto sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghogi ang among pag-ampo. Nga ipalambo nato ang kalinaw diha sa mga kasing-kasing sa katawhan,
pinaagi sa atong pagkaandam nga mopasaylo ug kalimtan ang nangaging mga kalapasan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi ang among pag-ampo. Nga andam kita magdala kang Kristo ilabi na ngadto kanila kansang kinabuhi na hugno tungod sa masakit nga mga kahimtang, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi ang among pag-ampo. Ngang mga masakiton ug ang mga nanag-antos padayong mulaom ug musalig sa Dios nga nagtinguha og kaayuhan alang sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi ang among pag-ampo. Ngang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa ato mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi ang among pag-ampo. Ngang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi ang among pag-ampo. Nga ngatong mihalin nga mga kaigsuunan, makaangkon sa kapuno sa kinabuhi didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingugi ang among pag-ampo. Langit nung Amahan, nagpasalamat kami kanimo tungod sa imong paghatag og pasaylo. Dawata ang among pag-ampo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Nangayo kami kanimo, nga ang matahumularawan sa sulod sa kalagnaw, makahimog puluyanan kaysa pagnahalan. Ikaw ang among dalapan, kanamo maluoy kauntan, gakanimo nang ilaban, kanamo maluoy kauntan, gakanimo nang ilaban. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa paglaing paghimaya sa iyang ngalan, alang sa usab sa atong kapusulanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nangamoyo kami nga dawaton mo unta ang mga gasa sa among pag-alagad nga among gihalad dinhi sa imong altar sa pista ni San Antonio Abad. Itugot usab nga tapos malingkawas kami sa mga makasamok nga yutan-on, himuon mo nga babahandianon kami tungod sa paghupot kanimo lamang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Antonio Abad. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadaig kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagabuhan, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalingan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak
Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Kordero sa Dios Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apani pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw
o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Santos nga Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagapon mo karon sa tanan nga katuigan. Pagadaygon ka, walay tupong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, udaghang salamat sa kayo mo. Daygon sa kanunay ug simbahon kagayon. Santo Niño, gugmago. Magampo kita. O Ginoo, ikaw ang naghatag kang San Antonio nga abad nga makadaog siya batok sa kagahuman sa kangitngitan. Himuang nga human kami mabuhong sa imong makaayo nga mga sakramento, makadaog kami kanunay batok sa mga paghasmag sa mga kaaway. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang healing power of Jesus. Nya mahitabo ra na, mulihok ra na sa atong kinabuhi, basta mupaduol gid ta niya. Nya ato sang dadon ang mga tao paduol niya, pinaagi sa pagtuman, pagpaminaw o pagtuman sa iyang mga sugo. Salamat sa nagpaduol nato nganhi, pinaagis pagpamalit og slots ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces nga slot para sa ato ning kumbinto, ang atong itiwas og bayad sa atong mga contractors. Nahalina na tag 48,711 ka slots, naapay 11,289 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Naasad ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, 385 na sad ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Nya ang ato sang special slot para sa atong pista senior dinhi sa atong parokya karong February 1, Santo Niño's Healing Gift or SNHG. Ang atong halin iabot na sa 20,996 ka slots, na analay 19,904 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na sa ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500, 275 na sad ka 25 slot challenge ang atong nadawat. Kutob raning SNHG karong February 1. So, dool na lang. February 23, January 23, magsugod na ta sa atong novena masses para ni Señor Santo Niño. So atong pakpakan ang tanang namalit natong slots. Salamat kayo. Praise the Lord. Nya balik-balik lang yun mo palit og slot. Maduol mo sa Ginoo, nya naa pa gyud mo'y kalinaw. Di ba? Mag-uol kay mugnaw. Ay mo kaguol eh. Papaliton ra mo slot, mag-uol man dayon. Malinaw kita. Nya padayon sad mo pagsuporta ha sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod na ana ni Roy mga 215,000 ka
mo ba? Subscribers aron makita mong ato gid nang genuine kay daghan man kay dihang nagsigig gamit sa atong pangalan. Unya makatabang mo ani pinaagi sa inyong pag-view, like, share, unya dili is skip ang mga advertisements haron una makat-on mo maayo sa ato mga pamalandong sa mga homilies, ikaduha kaning makahatag sad mog income sa atong parokya nya atong magamit para sa charitable expenses nato dinhi nya ikatulo makalikay sad mo sa mga scammers kay ato man ang ipakita dinhi sa atong YouTube channel ang atong official nga mga information kanalay inyong sundon makita na inikanta nato sa offertory o sa final song nya nga ato sang official gyud nga Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan dili nang laing mga ngan ha ay daghan na kay mga scammers unya na sa daghang magsigig text nako mangutanag na ba ko'y schedule sa misa dito sa Basilica Santo Niño wala ko'y schedule sa novena masses dito o sa fiesta masses gibutang ko dito nila sa Thanksgiving karong Lunes pizza 20 alas 2 sa hapon ang akong misa dito sa Basilica karong tuiga. Haron dili na mo magsigig text na lang ng inyong mga kaila nga inyong gustong pasimbahon nga January 20 2 o'clock in the afternoon kana kod buhi pa mo or buhi pasad ko mag-abot ta dito pohon. Salamat sa mga taga Basilica ni imbitar nato karong tuiga. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon mga anak sa Diyos, namulan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.